So, what's up mga kabugs? So, mawasa na itong ipatagaan mga kabugs. Ikatulong round mga kabugs. Dol, Miri. Go! Okay. Dili. Bagay. Dili. Ayaw. Dili. Dalay. Yan na. Dalay. Ano nga? Ay, Sabado. Dili. Giraffe. Dala kayo, klaro kaya. Dala. Dili, dili. Mauta na, pag yun. Wala pa na mataw. Pauta na, pag yun, pauta na, pag yun. Dili, wala pa. Pauta na, pag yun. Balik pamuta na, hayop ba tao, diba? Dali. Dali. Hayop bagay pagkain, hayop ko. Pagkain siya. Dali, naiklo, naiklo. Pagkain. Dili. Pwede ra, mantikaan. Asaging. Ay, kanang gawas ba? Kanang naisuka. Tapos nilakain sa labas. Ah, isaw? Kanang sa gawas, kanang naisuka ang hang. Daga magsila. Kanang nas gawas ba? Kanang taga-gabi mo. Maligyan sa man be. Taga-gabi. Nas na rin gabi ba? Itlog lagi ko ano rich. Dali na. Napit na. Alam ko. Awet, doon na lang. Itlog lagi na. Itlog lagi. Itlog. Itlog bugong. Siya di ay. Talagang sa tabi. Itlog. Ay, balot. Ay, sabak. Ay, hindi. Okay, mana-mana nakatagaan.